Pagpabarug og dugang mga classrooms ang lakip sa mga highlights sa ikaupat nga State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Butang nga gihangop usab sa Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent. Ani ang report. Base sa data sa DepEd Lapu-Lapu City Division, moabot sa 1,034 ka mga classrooms ang backlog sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan. Usa sa mga rason ang mga classrooms nga nangaguba atol sa bagyong Odette nga hangtod karon gipaayom-ayom pa o wa pa maayom-ayom nunod sa kakuwangan sa budget. Laing rason mao ang pagsaka sa enrollment karong tuiga. Gikan sa 109,066 ka mga tinunan sa kinder hangtod sa grade 12 sa nilabayng school year, karon niabot na kini sa 110,838 ug posible pa kining musaka kay nanawat pa man og mga late enrollees. Apan kay 44 sa 71 ka mga pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City nagpatuman man og double shift sa ilang klase, hinungdan nga napangitaan og solusyon ang dakong kakuwangan sa mga classrooms. Matud ni Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent Dr. Marilyn Andales, 424 ka mga classrooms ang priority karong tuiga nga mahatagan og funding gikan sa Special Education Fund kon SEF o baka gikan sa head office sa DepEd. Kon naay from the central office atong gi-welcome para ang kadtong ato ang funds sa special education magamit sa uban natong mga projects, programs and activities. Lakip sa gisaad sa presidente atol sa SONA ang pag-apod-apod og mga laptop ngadto sa mga pampublikong tunghaan. Sa miaging tuig, 42 ka mga public schools sa Lapu-Lapu City ang nakadawat og tag-5 ka mga laptop. 19 ka mga elementary schools ang nakadawat usab og smart TV package diin matag package. 5 katag 55 inches nga mga smart TV ang nadawat. Og 16 usab ka mga tunghaan ang nakadawat og e-learning card diin matag e-learning card. Adunay 46 ka mga laptop. Og sa third quarter ning tuiga, dugang mga laptop og smart TV ang madawat sa DepEd Lapu-Lapu City Division. Particularly sa ato ang teachers kay magamit gyud nila, no? Not only using sa ilahang own laptops. So for the teaching learning. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.